o kauday ta, idinatnad dagan kin ibati basol. Datay amin. Ngayon, kuna natin, ngayon tinaayat a Diyos, inted na ti plano. Anya day tanga plano ti panagaysalakan. Para kadagiti, agpaay kadagiti ng tao. Apay ngamin, tapno maalad naman ang tiyak na nayon nga biyak. Tibiyag kadakwada man ipudlugi. Kas insurat ni Pablo. Kas ti pananpil na kadatayo kingkwana. Idi sanpay anabangon ti lubong. Tapno. Agsanto tayo. Ket awan ti pakapilawan tayo. Iti sanwanan na. Oh. When at perfecto tayo eh. Awang pa'y ili nga minti ko eh. Awang pa'y ili ti baso eh. Kenday ti nga pag-iili. Saan pa'y nga nagamaran ti baso. Ay kasama perfecto. Awan pa kapilawang. Saan? Ay mami. Saan nga? Anya ta ko ba mo? Saan nga umalas ti rupa? Saan nga uminpis ti buok? Nay, kasi asampong bagay. Anya bay? Saan nga korek ti rupa? Saan nga pusi tingiban? Anya bay? Saan nga kutukot ito man? Perfecto eh. Ngayon hindi nagtag titao ti basol. Iso nga, iso ti adal tayo man itinabihin. Natinang nang runa, nga bunga ti basol iso ti jay. Igasan, lumatay. Yabay. Awan, iso nga awan mo ako. Oray, kuna narod manin nga malibagan. Agawaan tay, ti agmatalagken agragsak nga agkakabsak. Agdidin na. Ha nga datay aggiin na pa. Nyabay, saan nga datay aggiin nimo. Nyabay, saan nga agdidin na daol. Katibiyag tayo dito temporary. Kaya nga ti kakaiskan tibiyag tayo dito. So kuno ni Pastor Cortelias tatay. Ado kano ti sa Batista. Ngagpayso nga sandang agdigos. Iti Sabado. Ngamamam taramidin da kuno na. Dadi kabarbaro alugan da ali kunas ti Sabado. Karwas da kano. Ang karwas da. Abay ngamin tapno na silen ilugan da nga makita dagiti kakabsat ije ko nagtikapilya. Oy, nagpintas ti lugan na. Numapanda makikimo. Numapanda makikimo. May turut daya mo telo. Namanda nga digdigos. Bawa andang agdigos. Namanda digos ti Sabado. Andang digos ti Sabado. Ngam gilugan day karwas na. Ay boy. Baka mapanda magpakarwas. Tapno. Nata punas-punasan da ko na eh. Diya ka nga da. Alay punas tapno na sila nga panda magigimaw. Tanong sa mga pwede kapilya pintas ti lugan na barbaro. Karwasan. Ay kakabsat ko aya. Paiso data. So ang bukati, ang bukay ang nasuktan ni lugan ko itaka. Ano na pintas ti lugan ko ang bukay tagi kargat ya pan magigimong. Mayat ti kastan. Bagta na ikat mo tayo apang ka gasolina Sabado. Ay na tatan. Aji katap no. Siyempre no napintas ti lugan mo ka. Kasradya ko nata nga. Kasradya is tata. Pastor. Ilugan ko man na diyan nako tagabi kay mo lang nagadukar ka. Tan nakayat nga maparigat ilugan ma. Kakabsat. Di ba kadagay? Naglagit din tayo, nagigit Adam tayo, katagit yung nga rin nabihin. Vantilogan na. Manudalaan. Manudalaan, bakit nakit dito ang ubing na? Ipay-logan tayo dito nga
ubing may, apo na di kapsat tayo. So, magkikimurkuran na di man isang kapsat. Nabayang nga nakikimkimong, na magyaman tayo, hindi masakit na pag binisita. Pag binisita, may ka magkikimong dyan. May kaya lain. Dilogang kayo. Dilogang ko. Kakapsat ka ko ay. Yung tipuntos dito, kakapsat ka dati, biyag tayo. Temporary lang. Ni Apostol Pablo ilawalawag na ano kasano ti si Serek ti basol dito ilubong. Gapo iti may sa nga tao. Kung na nata.